Ang tinuod po di ay nga na-prove ba ng balang espiritu na puyo niya, we are obedient to Elohim in everything. Ha? Ato pa, obedient kaayo gid ka. Obedient in Elohim. In everything. Obedient in Elohim in everything. Wala gid kan. Mo ni trabaho na to. Mo ni karon dito ta dito. Thank you abay lahi. At tinuod gid ay naruwa. No? O kaya kami nakasinati mi atong una nga magkagrabe itong among mga tinapay sa kapaitan nga nakanggig kang grandma. E patamnon ka og ting-init. Pagkaluton kag kanal nga gikan sa ubos padulong sa taas. Sa una karon. O pagkadaghang mga adversity, mga ampalayas kinabuhi. Pero anyway, salamat sa Elohim kay nakaobey ra gyud gyapon. So ang timayhan ani igsoon, obedient ka sa Elohim in everything. Unsa isulti sa imo, sa imando sa imo ha? Huwag gyud kay question. Kana nga mga attitude mo unay dali kayo mo qualified. Mo unay dali kayo mature. Anong wali pagkulbol wala ikamo, di ba? Ining sa kulong. O Philippians 2:14, do all things without murmuring and disputing. Unsa next na nga verse? That you become blameless and harmless children of Elohim in the midst of this crooked and perverse generation. At mahimo gyud kang harmless of nindot nga mga kaliwatan.